Election 2018. Election 2018. Karong adlaw oportunidad sa haring lungsod nga makabuto ug makapili sa kandidato nga sayang pagtuo sincero sa pagpangalagad sa barangay. Sumala sa Davao Association of Catholic Schools nga mahinungdanon ang kining adlaw alang sa mga botante kay mao na kini ang adlaw aron hukman ang mga kandidato nga nagapapili sa barangay. Manto ni Dax Head Jimmy Lo de la Viga nga gikinahanglan magmaalamon ang matag botante sa pagboto kay nakadepende aning buluwanong adlaw ang kaugmaon sa ilang barangay. Sa kung tanaw, dako kay ni nga oportunidad para sa katawhang Pilipino nga ilag yung seryosohon ang pagpili sa ilahang mga opisyalis, no? Gikan sa mga kabatanunan sa SK ug sa mga opisyal sa barangay, sa kapitan ug mga kagawad. Kinahanglan ang mga katawhan gyud nga mo pili ug maayo, no? Kinsa ang mga potential nga mga leader nga mamuno sa ilang lugar. Gipasidanan ni Jimmy ang mga botante nga una moadto sa mga polling precincts sigurohon una nga iya nang nailahan og nakilatis ang usa ka kandidato nga tugyanan sa iyang boto. Dili daw angay himuong sukaranan sa pagboto ang name recall kon sikat nga kandidato kon buot gayud natong makabaton og ligdong og tarong nga opisyal kansang tinud-anay mga lagad sa katawhan. Mao na dako nga challenge, no, tungod sa ato ang kahimtang karon nga kay balo sila maghuna-huna o mag-determine nga kani tinuod ni kani dili ni tinuod, no? Usay ang imo lang basihan sa pagpili kanang name recall, mayon ka nga lay ang usa ka kandidato ka apelyido niya ang usa ka politiko nga maayo, murag i-associate na lang nimo siguro parente maayo pud ni siya piliyonin mo siya, pero dili na siya wise nga pagboto, no? Nagkataas na ang kahibalo sa mga botante karon kon ikaniadto hatagan lang og tinapaong noodles o nefay nga bugas dayon ibaligya ang boto sa walay paghunahuna kung unsang klase nga kalidad sa serbisyo ang mahatag sa bulingit nga kandidato kung makalingkod na kini sa katungdanan sa barangay. Dunapay dakong bahin sa katilingban nga murag wa pagyud maedukar wa pagyud mausab ang ilang pagtanaw sa politics kanang patronage politics mo sila nga ilang ginapili kanang yung makatabang sa ako akong maduulan apan unta ang pagpili nakagasukad sa prinsipyo nga kining tawhana nga akong pilion mas naa siya'y kapasidad ug doon na gyud siya sincero nga intention nga mag-serve, no? Mag-alagad sa mga tao. Alang sa eleksyon 2018, Radyoman Joel Veray tatak Ariman. Election 2018. Election 2018.